Matod pa sa imong pulong, O Lord. Sa Galatia 5:16 hangtod sa 18. Kini akong gisulti kaninyo, paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpati kining duha busak dili ka mo makabuhat sa buot ninyong buhat. Kung ang Espiritu maoy magmando kaninyo, dili na kamo ilalong sa balakon. Hallelujah. Pasalamati ang pulong sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Nagandong ayo kining kasing-kasing ko, himo aking bago, pagkuha ako, nagulat sa imong saan.
imong presensya, ang imong presensya. Ginoo aniha sa imong halayo. Gawas nun ako, gawas nun ako, ang imong presensya, ang imong presensya. Ginoo aniha, hallelujah, sa imong halayo. Tumuhi ka na, ayo na nga, ayo ako, hallelujah, ang imong presensya, ang imong presensya. Ginoo aniha sa imong halayo. Adunay kalayo sa Diyos, malaan kalayo sa Diyos, dahil ako umasa ka mo ako. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go wherever you go. Holy Spirit, Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go wherever you go. Sing again, my soul, Holy Spirit. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go wherever you go. Karang maingson without instrument, mawiti ang tumbuing Diyos. Bala ang kalayo, hallelujah. Bala ang kalayo sa Diyos, bala ang kalayo sa Diyos, dahil ako kung asa ka umadto. Bala ang kalayo sa Diyos, bala ang kalayo sa Diyos, dahil ako